Mayong adlaw mga hinigugma ko igsuon diya sa Ginoo o sa mga kaigsuonan usab nga maabot aning social media ako hinaot ako nagalaom magkamo namo sa maayong kahintang o maayong panglawas kapuno sa paglaom diha sa Dios o sa mga butang nga naa sa kaytasan. Igsuon ko sa Ginoo ang pulong sa Dios nagtudlo nato ngadto sa pagkahingpit. Niingon si Jesus Christ sa Book of Matthew 5:48 nga magmahingpit kamo kay hingpit ang inyong amahan ngadto sa langit. Gusto sa Dios nga ikaw ug ako mahimot ang hingpit diha sa tubangan. Kay bisan sa mga alagad niya sa kanhing panahon, mga hingpit to sila og kasing-kasing higala kay igsuon. Nga diin usab ang iyang mga alagad, kang Noe, kang Abraham higala kay igsuon. Bisan si Job higala kay igsuon. Nakadawat sila og saad daan sa Ginoo. Ug ang Dios nahimuot sa ilaha kay nganuman sila nagalakaw ngadto sa pagkahingpit higala kay igsuon. Mao na gisulti ni Jesus Christ sa iyahang panahon hantod karong henerasyon ngayon siya magmahingpit kamo kay hingpit inyong amahan nato sa langit. Ayaw sugot higala kay igsuon kung ikaw usa ka Kristohanon nga dili ka mahingpit diha sa pulong sa Dios. Ayaw sugot kay ingon si Jesus Christ ang dili takos nako dili usab takos sa akong amahan. Gusto sa Dios higala kay igsuon nga mahingpit ta aron mahimot ang takos inigbalik ni Jesus Christ higala kay igsuon. Usa ka butang higala kay igsuon atong hisgutan aron kita magalakaw ngadto sa kahingpitan. Mato ni Jesus Christ higala kay igsuon. Book of John, chapter 8, verse 34. Si Jesus mitubag kanila, mingon, bisan kinsa ang tasagsa ka magpakasala, maulipon siya sa sala. But pasabot higala kay igsuon, ang iyahang agalon mo ang sala. Sumala sa balang kasulatan, ang amahan sa sala mo ang yawa. Kay siya nagpakasala na siya daan, sukad sa sinugdan. O atong sayron higala kay igsuon, og unsa gyud dangatan sa yawa, mao gyud diha sa linaw nga kalayo. Og dili ta mahimong anak sa yawa higala kay igsuon. Kabalo ko nga ikaw usab dili sa mosugot ani. Ana ang imong kahimtang. Nga himahimong amahan ang atong yawa. Dili higala kay igsuon. Muna di ta gusto ingin ana, usab kita mosugot nga ang sala maoy ang ato agal. Muna ang gisulti niya dinhi kay ang sa tagsa nga nagabuhat sa sala, maulipon siya sala. Ug unsay mando sa sala, mabuhat gina sa ulipon. Kay nga naman, ulipon man ka sa sala higala kay igsuon. Ug gusto sa Dios nga ipalingkawas ta ni ana gikan anang sala higala kay igsuon. Ipahinumdom niya gali si Apostol Pablo 1 Corinto 1:1 siya tinawag ni Kristo apostolis ni Kristo higala kay igsuon. Ingon siya tan-awa diha sa Roma, iyang giingnan taga Roma higala kay igsuon. 6 versikulo 12. Busa ayaw ninyo itugot maghari ang sala sa inyong lawas nga may kamatayon sa pagtuman sa mga kailibgon niini. Mao nay tambag o mao nay sulti ni Apostol Pablo ngadto sa taga Roma. Dili ninyo itugot ang sala sa inyong lawas nga may kamatayon sa pagtuman sa mga kailibgon niini. Mao nay sulti ni Apostol Pablo. Sa 13, og dili usab ninyo itugyan ang mga bahin sa inyong lawas ngadto sa sala. Ingon nga mga ginamiton sa pagkamatarong. Kun dili itugyan ninyo ang inyong kaugalingon ngadto sa Dios. Ingon nga mga buhi gikan sa mga minatay og ang inyong mga bahin sa lawas ingon nga ginamiton sa pagkamatarong alang sa Dios. Dili nato itugyan ang atong lawas ngadto sa sala nga ginamiton sa pagkamatarong. Kun dili niingon sa Apostol Pablo, kun dili itugyan ninyo kini adto sa Dios. Mo na sulti ni Apostol Pablo higala kay igsuon mga igsuon. Ingon nga ginamiton sa pagkamatarong. Mao na ang higala kay igsuon. Ang gisulti ni Apostol Pablo sa taga Roma. Gani ingon sa dinhi ato ning klarohon kay daghan kay mga Kristohano nga nangasayop ani higala kay igsuon nga pagsabot. Sa Roma 6:14 imong tan-awon higala kay igsuon. Kay ang sala dili maghari kaninyo, kay wala kamo sa ilalom sa kasuguan kun dili sa ilalom sa grasya. Mao na ang kasag-aran higala kay igsuon. Nagingon sila once nga gidawat nila si Jesus, dituo sila kang Jesus Christ, nidawat sila sa santos nga bautismo. Saved na sila. Once nga saved na is always saved na gyud. Sa diha nga buhaton nimo bisan unsa nga pagpakasala, basta mangayo lang pagpasaylo sa Ginoo, luwas na ka. Ang pulong sa Dios nag-ingon higala kay igsuon imong dayon sa pagbasa sa verse 15. Naingon sa Apostol Pablo sila unsa man magpakasala ba kita kay wala kita sa ilalom sa kasuguan kun dili sa ilalom sa grasya kana dili mahimo. Kay puro ra ta grasya, magsalig ra ta sa grasya sa Ginoo. Dili ta magtuman sa kasuguan sa Dios. Niingon si Apostol Pablo kini dili mahimo. Disgrasya gid ta ana higala kay igsuon. Usa kana siya ka butang nga bantayanan sa atong pagkahimong iglesia sa Dios o mga Kristohano higala kay igsuon. Usa kini kabantayanan isip nga sumusunod ta diha kang Kristo. Ingon siya kay ang sala dili maghari kaninyo kay wala kamo sa ilalom sa kasuguan kun dili sa ilalom sa grasya. Busa unsa man magpakasala ba kita kay wala kita sa ilalom sa kasuguan kun dili sa ilalom sa grasya kana dili
mahimo, di gini sa pwede higala kay igsuon. Ano man, ang kasuguan sa Dios higala kay igsuon. Usa kini kasalamin sa mga katawhan sa Dios nga isip sumusunod diha kay Kristo. Nga makita nato higala kay igsuon ang unsay kabubuton sa Dios. Makita nato ang usa ka butang nga angay nato buhaton o angay nato nga dili buhaton higala kay igsuon. Dili ni siya sama sa usa ka magtotoo nga walay buhat, sama siya galantaw sa salamin ug makalimot sa panagway panahon nga wala na siyang atubang sa salamin. Dili ni siya nga ana higala kay igsuon, kun dili usa kini kasalamin sa atong kinabuhi nga makita nato og unsa ang kabubuton sa Dios. Nga ana higala kay igsuon kay ang pulong sa Dios makahingpit sa ato ang kinabuhi, sa atong pagtuo, sa atong kasing-kasing. Natudlo kini sumala sa pulong sa Dios sa 2 Timoteo 3:16 hangtod sa 17, ang pulong sa Dios nagatudlo kanato sa pagsaway sa pagbadlong sa pagmatuto aron ang katawhan sa Dios mamahingpit higala kay igsuon. Muna higala kay igsuon. Muna ingon si Josue nga ayaw gid ibulag ang kasuguan sa Dios. Hinunoa magpalandong kay ana sa adlaw ug sa gabi. Muna higala kay igsuon. Atong hibaluan higala kay igsuon kung bisan kinsa ang pakasala gid ay maulipon siya sala. Ay bisan iglesia sa Dios ka naa ka sa kamatuoran imong barugan. Pero sige kay lakaw sa pakasala. Ingnon na lang pud nimo sa paggalingong nga pasagdail lang pud ko. Kabalo naman ko ana suwito kay sa mga bersikulo. Memoryado nimo tanan. Pero wala jud ka kinabuhi diha sa mga pulong sa Dios. Higala kay igsuon. Useless ang atong kinabuhi og ingon ana higala kay igsuon. Dili biya lalim ang paghago sa mga butang higala kay igsuon sa pagbuhat ani. Apan dili lalim nga mahimo rang useless. Aron dili na mahimong useless higala kay igsuon. Magseryoso kita sa atong kinabuhi sa pagpangalagad sa Ginoo nga makita si Jesus sa ato ang kinabuhi. Ngin anak mga higala kay igsoon. Muna niingon sa verse 16, wala ba kamo manghibalo nga kang bisan kinsa magatugyan kamo sa inyong kaugalingon, ingon nga mga ulipon nga matinumanon, maulipon kamo ni adtong inyong ginatuman, kung sa sala ngadto sa kamatayon, kung sa pagka masinulondon ngadto sa pagkamatarong. Kung ginatugyan nato atong kaugalingon dito sa sala, ngadto magbunga gina sa kamatayon. Pero ginatugyan nato atong kaugalingon ngadto sa pagka masinulondon sa pulong sa Dios, nagabunga gina og pagkamataron. Mao ingon si Jesus Christ higala kay igsuon nga unahan ninyo ang pagpangita sa gingharian sa Dios og ang iyang pagkamatarong. Kay ang tanang butang igadugang diha kaninyo. Muna higala kay igsuon atong unahon ang gingharian sa Dios, ang iyang kaubuton ba, ang iyang will, ang unsay butang nga iyang gikhimutan nga angay nato buhaton ug ang iyang pagkamataron. Pagpasabot higala kay igsuon, dili ang atong kaugalingon nga pagkamatarong, dili kundi ang iyang pagkamataron. Muna higala kay igsuon. Og ang tanang butang igadugang niya. Usa ka paagi higala kay igsuon. Bisag wala kay bahandi nga ipasigarbo higala kay igsuon. Pero ang imong kasing-kasing puno sa gugma sa Ginoo, puno sa pakigrelasyon diha sa Ginoo, puno sa pulong sa Dios, puno sa pagtuo diha sa Ginoo higala kay igsuon. Kana mo gidugang sa Dios diha sa imong kinabuhi. Og dili na kabayran og sapi bisag unsa kadako higala kay igsuon. Mao na ingon si Christ, bisag maangkon nimo ang tibuok kalibutan sa Mateo 16:26, bisag maangkon nimo ang tibuok kalibutan og mapildi ang imong kalag, kakawangan lamang. Mo bitaw tong ingon tong taong dato si sa gunahuna higala kay igsuon kagamay na iyang kamalig ang iyang payag. Puno na kaayo. Panahon nga dunay harvest, perti nang puno di na gid maigo. Nagunahon na ang taong dato nga bungkagon niya ang gamay nga payag og himuon niya kining dako kaayo aron maigo ang tanan niyang abot. O kalag ko ingon siya, wala na ako kinahanglan, hala kumaon ka. Apan ning ingon ang pulong sa Dios, ning ingon sa iyaha, hoy taong buang-buang, wala ka ba nasayod na karon gabi una, karon ra ka taman. Mo na higala kay igsuon nga daghang mga tao nga puno kay ambisyon, bisan ang mga dato gusto pagay mo dato, gusto pagay mo pakadato, higala kay igsuon. Pero imong sayron, daghan kay mga tao nga ana ang ilang kinabuhi pero pagkaugma wala na sila. Pagkaugma higala kay igsuon, dili na makauban ang pamilya. Daghan kay ana ang hitabo higala kay igsuon. Busa ayaw sayangi. Una ang panalangin nagihatag sa Dios sa imuha, mao imong kinabuhi karon. Kanang hangin imong ginawa higala kay igsuon. Daghan kay mga dato higala kay igsuon, ang ilang hangin mao na oxygen. Nagpuyo sila sa ospital. Nagpuyo sila higala kay igsuon. Ang ilahang pinianan mao na ospital higala kay igsuon. Nga pila na sila ka bulan tuig sige oxygen higala kay igsuon. Higala kay igsuon mao ni ang realidad. Kanang bisag wala kay unsa nga bahandi na animo. Once nga naginhawa pa ka, panalangin na sa Ginoo. O panalangin na ang gihatag sa imo, ayaw sayang ang panahon. Pangalagad sa Dios, pangitaan Dios, pangalagad sa Dios, higugma ang Dios. Kay una ang Dios na higugma nimo. Ingon siya, dili ka mong nagpili nako kundi ako ang nagpili ninyo.
Bless kay higala kigsuon. Kung ikaw Kristohanon higala kigsuon, naluya ka tungod kay daghan kag mga ambisyon nga wala nimo nakabot higala kigsuon, dili na mo ibasihan. Ayo pagluya higala kigsuon, kay nakaginhawa pa ka. Ayo pagluya higala kigsuon, maayo pa imong panungog, pamina sa pulong sa Dios. So maayo pagpitik ang imong kasing-kasing, hingpita na pun sa pulong sa Dios upang alagad siya. Higala kigsuon, salamat kay sa pagpaminaw. Hallelujah. Salamat sa pagpaminaw sa pulong sa Dios nga mao kini mohatod nato. Sa panahon pagbalik sa Ginoo, makaambit ta sa kinabuhi nga walay katapusan. Salamat ug God bless mga higala kigsuon.